Okay. Live ta karon mga ka-viewers, brothers and sisters. Sa atong oras is 12 noon in the evening or morning, mga brothers and sisters. Nalantay gustong i-share kining ato ang sigig pangutana nga masabag yun ang tinuod nga kining pahulay Sabado o Domingo. So that's why atong hatagag explanation ugma makita niya ni or kung nag-view siya karon nga orasa. It's 12 o'clock in the evening, mga brothers and sisters, no? So, pero sa mga taga kining gitawag o taga gawas, mga atong mga FB friends nato sa OFW is a morning karon sa ilaha, no? So, ang atong hatagan o tubag nining pangutana nga unsa bagyod ang gitawag o rest day of the Christian, is it Saturday or Sunday? Okay. So ang atong tubag, mga brothers and sisters, kining gitawag o direct na to ang tubag. If you talk about kanang rest day, dili ako ang kaugalingon, may ako ang basihan sa pagtubag, kundili based on the kining gitawag o references and also the biblical passage gikan sa Biblia. Natay basahon, mga ka-viewers, no? Atong basahon kining gitawag o about sa Sabat, no? Sabat, kung maghisgot ta og Sabat, mga brothers and sisters, it does not mean nga kining gitawag o automatically name of the day. Mamang gani ang problema sa mga 70 Adventists. Pag-ingon og Sabat, ang nakatatak silang una-una is Saturday, no? Saturday unya Gregorian calendar. Ang atong ikatubag ni ana, that is wrong. Okay? Kaya pag-ingog Sabat sa kining gitawag o Biblia, during the time of Moses, sa panahon ni Moses, wala pa siya Gregorian calendar. Ang Gregorian calendar, ang mga ngalan diha sa adlaw, mga brothers and sisters, that is came from pagan tradition, pagan nga name. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ang Saturday, as far as the research is concerned, Saturday, that is came from the word Saturn. Okay? Saturn, ang buti pasabot, that is goddess of Roman gods, no, sa mga pagano nga mga taga-Romano, no, mana ang word nga Saturday, no. So ang Sabat diha sa kining Old Testament, mga ka-viewers, ngayon lang nato nga i-explain, wala na nagpasabot nga name of the day, kay wala pa'y Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Biyernes, Sabado sa panahon ni Moises. Okay? Ang mga Seventh-day Adventists, mga brothers and sisters, nigunit sa pulong Sabado. Nikapyot pa. O sa Binisaya pa. Nikapyot. Laom-laom nga termino. Nigunit sila kay ilang gibasihan ang Monsignor Yap nga hubad sa Biblia. Kay si Monsignor Yap, kanang hubad siya ang Biblia, nag-ingon mang gudiha nga santuson mo ang adlawng Sabado. Unya, paglingi nila sa kalendaryo, Sabado mo na diha, sa English Saturday, sumaon ni ang buti pasabot diri sa Biblia.
mga ka-viewers, angay lang na isulti sa mga taong wa mag-research. Okay? Mabitaw ng daghan katolikong ni Balin sa Badista tungod kay wala makibalo. Ang pulong Saturday, gitawag na siya og sa grammar ang buot ipasabot ni Ana, mga brothers and sisters, ang tawag ni Ana is synonyms, ay homonyms, mga brothers and sisters. Kaya doon ay tulo ka grammar sa tuwa sa English. Pangiyon na itong synonyms, that is different sound but the same meaning. Ngayon ganitag antonyms, that is kabaliktaran, that is a basic grammar. Pero ngayon ganitag homonyms, same sounds but different in meaning. Ngayon ay dapat bantayan sa sabadista. Ngayon ganitag homonyms, panalitan, ngayon taog kining gitawag o Saturday sa Espanyol, Sabado, sa gitawag o kining Sabat, nga ang gipasabot ang termino is Sabado gihapon, but different in meanings. Okay? Parihara na sa giingon nga langgam sa Tagalog, langgam sa Bisaya. Muna gitawag example nga homonyms, mga brothers and sisters. Dili na siya antonyms, dili na siya synonyms, but homonyms. Homonyms is the same sound, the same pronunciation, but different concept, different meaning. Like for example, may unta og sa Bisaya o kining langgam, sa Tagalog, doon na po sila yung terminong langgam. But mind you, mga brothers and sisters, that is different concept. Kaya pag ingon sa Tagalog, langgam, ang ibig nilang sabihin, yung kumakagat. Pero sa Cebuano, pag sabi mong langgam, yung lumilipad. That is the example of same sound but different in meanings. In English grammar, that is homonyms, brothers and sisters. Like the word Saturday. Saturday, in the concept of kiningitawag Gregorian calendar, that is name of the word from the word Saturn, planet. No? Yan ang ibig sabihin Saturday in the Gregorian concept. But when you say in Espanyol, Sabado o Saturday sa English, but if you go back to the biblical word Shabbat in Hebrew, that is not literally mean Saturday or name of the day. But Shabbat in Hebrew, that is rest day, not name of the day. You know, there are 7 days, no? But ang Biblia, it says that sa ikapito kaadlaw, sa unom kaadlaw, magtrabaho ka. Pero ang giingon diyang unom kaadlaw, mga brothers and sisters, sa Exodus, walay ngalan sa adlaw pariha sa kalendaryo sa Gregorian. Now, kung pangutan-on nimo ang Seventh-day Adventist, kanang giingon diyang unom kaadlaw, magtrabaho ka sa ikapitulong pahulay ka, unsa mang adlawa magsugod na og trabaho sa panahon ni Moises. Dili sila kahatag og tubag. Gawas kung ang imong pangutana sumala sa Gregorian calendar, kanang unom kadlaw magtrabaho ka, unsa man ang adlawa magsugod, ay dali ra ang tubag. Lunes magsugod. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ikapito, Domingo. Pero supak man sila. That's why, brothers and sisters, we need to kining research the history
no? Nga sa panahon ni Moses, wala pa ay Gregorian calendar. Diin, doon ay mga ngalan sa adlaw. The tradition of the Jewish people during that time, sa dihang matrabaho sila, mga brothers and sisters, they are not particular of the name of the day. But they are particular sa counting kanusa sila nag-umpisa, kailan sila nag-umpisa nagtrabaho. Then, ang ilang inihapan sa adlaw, not like ours, no? Dili pareha sa tua. Because the old counting of days, brothers and sisters, especially mga Semitic people, when we see Semitic people, like Abraham, like Moses, they were Semitic people, like the Muslim. Ang ilang gitawag counting of days, not based on the solar system, but they are based on the lunar system. Now, kung mingon ta nga kaning gitawag og ang seventh day mao nang sa kalendaryo na to karon, how come nga nasayod sila nga wa pa may kalendaryo sa panahon ni Moses? That's one problem. Second, mga brothers and sisters, take note of this. Kung mingon sila na ang 7 days, that is literally the days of God. Kay naa sa Genesis chapter 2, verse 1 to 3, nga ang Diyos nitrabaho sa unang adlaw, og sa ikapito, sa kainom ka, ikapito may pahulay, umabalaan siya. Genesis chapter 2. Og mingon sila nga mauna ang sa kalendar, sa Gregorian calendar, that is wrong. Kay diha sa Genesis, walay konsepto ang writer anang gitawag Gregorian calendar. Manay gitawag og eisegetical interpretation. Okay? Kanang pahom-haom nga interpretation ba? You put the meaning of the text wherein is not the meant by the author. Dili mao ang gipasabot sa author. Okay? Kay mingon kaga 24 hours jud ang Dios ni buhat, that is impossible. That is not kining gitawag og an acceptable when it comes to scientific counting of the days. Kay mingon ka nga ang adlaw sa Ginoo 24 hours like sa tao, that's wrong. Ngano man? Kumingo kag 24 hours ang adlaw sa Ginoo, parihag tao, you are interpreting eisegetically of the words of God. That is not. First, philosophically, God is not limit in the 24 hours. Wala siya mahikot, wala siya malimitahan diya. Ikaduha, biblically speaking, ang adlaw sa Ginoo dili 24 hours. Nga naman, if you read the writings of St. Peter, okay, 2 Peter chapter 3, verse 8, giklaro diha, mga brothers and sisters, nga ang adlaw sa Ginoo, ingog isa kalibok adlaw sa tao, kung ang isa kalibok adlaw sa tao, ingog usa kadlaw sa Ginoo. How come you reconcile that God limit in the 24 hours like ours, like human being? That is wrong. Shout out kay James Consensino, may gabi di Brad, may gabi sir, matun pa niya. Okay? So, I try to explain, even nining orasa, tungod kay wala ko'y panahon ganiha. But I do believe nga you can view this tomorrow or now, mga brothers and sisters. Ang akong pangutana, kanang pagpahulay sa Ginoo, nga human siya ni buhat, sumala sa Genesis chapter 2, pagpahulay sa Ginoo ng ikapito, is that counting 24 hours? Or that is kining gitawag figure of speech? If you study very well in the theology, and that is anthropomorphism. Okay?
anthropomorphism, that is anthropos means tao, speech, pisem means language of men, meaning ang human writer emphasizing God just like a human like us, that God work like human being, counting of days. But God, in a philosophical understanding of ontological and metaphysical explanation of God, brothers and sisters, God is not limit on the 24 hours like a human being. Okay? Because God is omnipotent, omnipresent. Okay? Ang mga Seventh-day Adventist, I don't know kung gitudloan sila silang pastor o inana ang klase nga tudlo, no? O gitudloan lang sila kung saon pagbasa sa versikulo sa Biblia ang binutang sa Katoliko. Okay? So remember, brothers and sisters, that God never limit onto human counting. Okay? Dili siya limitado. God never bound in a human measurement, no? Mo na ibantayan. O di ba tama, Brother James? Okay? Thumbs up daw diha kung nakuha nimo akong punto. Tungod kay ang Dios dili siya sa magtao, no? That's why do not interpret the Bible as sa kining gitawag literally, labi na paghisgot o kining gitawag 7 days of God. The 7 days of counting nga gibuhat sa Ginoo pagsugod sa kalibutan hangtod sa tao, you cannot equate that into 24 hours counting. Okay? Mura ka diha o kining nagdamgo nga kining nagmata, no? Buti pasabot kung isulti ni muna sa mga eksperto, sa mga dalubhasa sa Biblia, mga exegetes, mga theologians, katauan ka, no? Katauan ka. Pumingon ka nga ang adlaw sa Ginoo pareha og tao 24 hours. Katauan ka sa mga scholar sa Bible, mga brothers and sisters, because that is not, no? When you study thoroughly of the words of God, there is a so-called 17 figure of speeches in the Bible. One of these those 17 figure of speech ang gitawag diag anthropomorphism. Okay? Ang anthropomorphism, brothers and sisters, ang madaling explanation diyan ganito. Ang human writers kanyang gilevel ang Dios na kapariha sa tao. That is anthropomorphism. Katulad ng pagsabi sa Genesis chapter 6 verse 6, ang Diyos ay nagbasol na ginawa niya ang tao, no? Ano bang Tagalog sa nagbasol? Please chat kung alam niyo, kasi hindi ako Tagalog, Bisaya ako, mga brothers and sisters. When we say nagbasol, kana bang nagsisi sa kanyang sarili? Ang Diyos ay nagsisi sa kanyang sarili na ginawa niya ang tao. Tanong, ganun ba ang Diyos na tapos niya ginawa ang tao sa Genesis chapter 1 verse 26, "Let us make man in our own image and likeness." Pagkatapos niyang ginawa ang tao, ngayon, nagsisisi naman siya pagdating sa Genesis chapter 6, verse 6. Ibig sabihin, that is question of perfection of God. That one of the attributes of God is perfection. And yet, mabasa nimo sa Biblia na ang Diyos nagbasol, nagsisi na ginawa niyang tao. Or you do not understand what is the language in the Bible according to the expert that there are figure of speeches in the Bible that you should understand and you should study. Like when we say that God created heaven and earth
in 7 days. Is that 7 days according to the Gregorian calendar, 24 hours? The answer, of course, is not, brothers and sisters. Okay? Because God never limited unto 24 hours like human being. And second, brothers and sisters, when God created the heaven and earth, there's no such calendar like the Gregorian calendar, mga brothers and sisters, no? Kaya, wag kayong mga SDA, wag kayong masyadong panatiko sa nakasulat sa Biblia. You should study the different style of writing and expression of the writer, especially in the Old Testament, brothers and sisters. Okay? Yan po ang dapat nating makita. The word Sabbath or Shabbat sa Hebrew literally means rest day. Rest day in the sense that the background, the Jews or the Israelites people never have rest day during the time that they were slave in Egypt. That was the background. Then after the Exodus or during Exodus, God reminded them that they should remember the Sabbath day. Sabbath day, that is the time that you should refrain from your work and worship Yahweh. That is the meaning of it. Why? Because the background, the Israelites people during the time of slavery in Egypt, they have no rest. They have no time to worship their gods. Why? Because they are slaves. And the intention of the Egypt is to annihilate all Israelites people. But in God's mercy, dumami sila ng dumami doon sa Egyptian. That's the miracle, because the Israelites people was chosen by God, but they were during the time oppressed by the foreign country, which is Egypt. That's why then when they are in Exodus, God reminded them that they should worship Yahweh after the 7 days of work. So what is that 7 days? Okay, the Israelites people have no idea like ours in the Gregorian counting of days. They have no idea of Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. No, they have no idea about that. Do not tell me, brothers and sisters, nga ingon ana ang thinking, no? Kung ako'y kadibate ni mo, magdibate ta, sigurado gyud manggawas ang akong pangutana sa mga inani nga klase, no? So shout out kay Sir Aper na Silia Pagunsan, no? Good evening, sir. God bless you more. Okay? So swatching. Sang orasa diha sa imuhang lugar diha sa Oman, Brad Aper, no? Diri sa Pilipinas is 12:25 na sa kabuntagon. That is EM na, no? So, gishare na to ni Agig Tubag nga nasigig pangutana, which asa daw ang tinuod nga igsisimba. Okay? So, ang atong tubag ana, I do not want to make my own opinion, mga brothers and sisters, but I would like to share with you the book that I have read, brothers and sisters, like this World Book Encyclopedia. World Book Encyclopedia, Volume 2, page 77. Jerusalem is a city of three Sabbaths. Okay.
Dagan pa siguro nagmata diha sa inyong lugar. Kapatid na aper, no? Mga katagaluga nating mga kababayan diyan, no? This is only my try at midnight time in Philippine standard time. Our time is 12:31, no? 12:30, no? But I don't know kung unsang oras diyan, no? So, I'd like to address this question. Which is the right worship day of the Christian? My answer is Sunday. It's not Saturday. Because, brothers and sisters, it is very clear in this reference that I have read. And I would like now to share with you the World Book Encyclopedia, Volume 2. The page is 77. Jerusalem is a city of three Sabbaths. When we see three Sabbaths or Sabbath, it does not mean necessarily name of the day, but that is rest day. We know that there is many days. There are 7 days, name of the days. But Sabbath never mentioned a particular name of the day, but only rest day. No? Rest day. Why? Because during the time of Moses, there is no such as Gregorian calendar. Okay? Ingon ni Brad Aper, sayo pa diri sir, sayo. Sa oras lagi diha. Sayo pa kayo. Di sa mga matulog na may mo ko katulog niya. Balik-balik ning chat sa atong amigo. Mo na nga nag-live ta para matubag na to niyang kuan ba. Kita siya sa tong naong. No, balik ko na ko mga brothers and sisters. World Book Encyclopedia, Volume 2, page 77. Ang Jerusalem daw, a city of three Sabbaths, tulo kapahulay. Tulo kaadlaw ang ipapahulay. Dili kay tulo kangalan sa adlaw nga ipapahulay. Okay? So, meaning, it's depende sa tradisyon sa maong lugar sa Jerusalem kung unsa ang ilahang rest day. Okay, rest day is not automatically name of the day, no? Rest day, it can be Martes, it can be Merkulis, it can be Huwebes. Kaya sa Biblia, wala may name of the day. Basta ang basihan sa Biblia, kanus-a ka magsugod sa imong pagtarpago, mukaon ka ni ana sa gitawag Jewish culture from sunset to sunrise, sunrise to sunset. Kay ang ilang gibasihan, mga brothers and sisters, dili 24 hours. Pag mawala ng adlaw, that is considered sa ila nga one day. So wala gihisgutan unsang name of the day, but Sabbath means rest day. Kung kailan ka magumpisa ang ikapito, kung kailan ka magumpisa sa iyong pagtrabaho, ang ikapito niyan, yan ang iyong Sabbath. But never mention the name of the day. Okay? That's why according to this book encyclopedia volume 2 page 77, Jerusalem is a city of three Sabbaths. Number one, Friday is the Sabbath of the Muslim. Saturday is the Sabbath of the Jewish. Okay? And Sunday is the Sabbath of the Christian. Now, if you are claiming that you are Christian, which day you belong? Are you belong to the Friday? Are you belong to Saturday or are you belong to Sunday? So yan po ang malinaw na dapat maintindihan sa kaibigan nating Sabadista. Okay? Sabbath, I repeat, mga ka-viewers, is not name of the day. Sabbath means literally rest day, but never mention a particular name of the day. Okay?
Why? Because during the time of Moses, during the time of the Old Testament, there is no such Gregorian calendar. Ang gisunod-sunod sa mga sabadista sa ilang pagsimba kining atong kalendaryo karon, sabado sila. Wala nila gi-research o wala nila babantay Brad Aper nga kanang Saturday diha that is came from the planet Saturn. Okay? Muna niya ang kanang planet Saturn historically that is one of the goddess, one of the gods of Roman pagans during the time. Okay? So basahon na to, sumala sa SDE, sir, Bible alone lang jud daw ang Sabat is Sabado. Maunay atake permi nila nganong dili man sila mudawat og history. Kay diha sa history og dawato nila Brother Aper, mabisto man sila, no? Now ang pangutana, okay, granting Biblia lang ta. Okay. Ang pangutana, kana bang Sabat nga gipasabot diha sa Biblia? Name of the day ba na? Ano yung pangutana? Pag-ingon lag name of the day, so, dili ng kalendaryo nga Gregorian karon, unsa man nang ngalan sa adlaw sa panahon ni Moses? That's the question. Pangutana sila na Brad Aper, no? Kumatubag ba nila? Ang pangutana, mauni, balikon ako. Walay labot ning kalendaryo na to karon sa Gregorian. Kanang gitawag diha nga Sabat sa Biblia sa Old Testament. Sa panahon ni Moises, unsa man ang ngalan sa adlaw sa panahon ni Moises? Tanaw na tog matubag ba na nila? Di na nila matubag. Nga naman, kaysa panahon ni Moises, walay name of the day nga sama sa kalendaryo sa Gregorian karon. That's why kung mingon sila nga ang SDE Bible alone, ay sigurado hikog sila. Kaya ang pangutana, kanang ikapito diha sumala sa Biblia, sa panahon ni Moises, unsa man ang ngalan sa adlaw, ana? Nagmingon sila nga kining gitawag mo adto sila sa hubad sa Monsignor Yap. Katoliko mo na nga hubad. Nga ningon si Monsignor Yap, yan ang katolikong hubad, santuson mo ang adlaw Sabado. Mingon sila, o, mauna yun, gidawat, o, ang pangutana, kanang Sabado ang ipasabot ni Monsignor Yap, mao ba ng Sabado sa kalendaryo, nga name of the day? Dili, o, mao pita ningon ko nga, kapariha lang ang ngalan, pero dili mao ang meaning. Sama ra na sa giingon, pariha ra, gitawag ngalan langgam sa Tagalog, langgam sa Bisaya, pero dili pariha ang meaning. Ang tawag na sa atong grammar sa English, o homonyms. Mao na, Brother Aper, sigurado yun, dili sila makahatag na insaktong tubag. Kung ang pangutana, sakto po. So, mao na, mga brothers and sisters, ato anang hatagan o gitawag o pamalandong labi na nining mga pag-upang na himong sabadista nga kusog na kayo mo atake sa simbahang katoliko kung sa mga ambis sa ang gitudlo ni Kristo gugma ni balhin o laing relihiyon kusog naman mo atake, so dili maayon eh, mga tawana. Okay? Ipairal na to ang pagsinabtanay. Mabitaw nang ang simbahang katoliko, doon ay gitawag o ecumenism. Ang ecumenism, mga brothers and sisters, mauni siya ang gitawag o dokumento sa simbahan nga kita untang mga Kristiyano need nga magkasinabtanay. Dili siguro sa doktrina, ang tawag ana is pagrespeto sa matag isang baruganan, kanang gitawag og unity in diversity, no?
unity in the sense that we are all Christians, that Christ is our God. And diversity ta, managkalahi ta tungod sa doktrina, but still na ang atong pagrespeto o ang atong buhaton mao lang ang pagsangyaw sa mga gitawag non-Christian countries aron mahibalik o mahatag na to sila, madeliver na to sila kang Kristo. No? Dili kay unayon na to ang simbahang Katoliko. Nganong mingog unayon? Kaya ang tanang Protestante gikan na sa Katoliko. Started from Martin Luther, no? O ang Seventh-day Adventists, brothers and sisters, they are branded according to their also claim that they are Protestant church. Protestante gani, mingong gani ka o Protestante, kunya mo tanaw ka sa kasaysayan, that was started in 15th century. Dili na manigar sa Seventh-day Adventists. Kaya nimingon man sila nga, they are Protestant. Okay? One of the debaters sa panahon nga na ako'y kadibate nga sa Badista sad, kung nahinumdo mo, si Dr. Plebisito Laig, niangkon man ang isa niya, igsoon ba na niya, nga parehan niya kaplido si Jerry Laig, nga they are Protestant. Okay? Na recorded man na, no? So in other words, kumingon tag-protestante sila, ang pangutan na, kanus-a ang history sa protestant nagsugod? O kanus-a ang simbahang katoliko? You compare it, kinsa ang una. Mingon gani kag-history, kay dili sila mo gamit o history tungod kay allergic sila diha. Kay diya sa kasaysayan, masakpan, kanus-a sila nagsugod. Mingon gani kag-protestant, that was started in 15th century by Martin Luther. Mingon si Martin Luther sa iyang pagdeklarasyang kagulingon, I am faithful Protestant. Martin Luther, sumala sa kasaysayan, is the father of Protestantism. So in other words, kung ang Sabadista Protestantism, therefore, offshoot lang sila sa simbahang Katoliko. Okay. Muna nga kining sa ingon ni Brad Harper kasama na to. Ako ah, kalendar gamit na ko. Dere, shop. Sir, kay ang ika-pito Sunday man. Natural, that is universal. Ika-pito Sunday, tungod kay kanang Gregorian calendar na to, mga brothers and sisters, ang start na og trabaho sa universal practice and tradition. Universal, mayroon kayo tag-universal sa kanatibok ang kalibutan. Ang start na is Monday yun ang trabaho. Monday, first day, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, ika-seven, Sunday. Sa Sunday, mo nang muundang tagtrabaho. So, mo mo nang idea ni Ana sa Biblia. Nga ang idea na sa Biblia, mutarbaho ang Israelita, mag-ihap sila, pagsalop sa adlaw, that is one day. So, tarbaho na po sila pagkaugma, pag sunrise, that is second day. Walay name of the day sa ilang panahon. But they were counting sa ilang pangtrabaho, no? Then pagka ikapito, they were rest, mo paulay sila para musimba kang Yahweh. Walay particular name of the day sa panahon ni Moises, okay? Karon lang na sa Gregorian calendar. Unya kay ang mga Sabadista, Brad Laper, mga brothers and sisters, diha man ni base sa Gregorian calendar ilang simba. Pagka Sabado, musimba sila kanang Saturday sa tong kalendaryo. Ang pangutana una, kinsa may nagbuhat anang kalendaryo? Gikan man sa Katoliko. Sa ato pa kung walay Katoliko, kung wala magmugna og kalendaryo nga Gregorian,
wala po sila Saturday nga subayon. Mana ang problema nila, no? Ikaduha, granting nga Sabado sila ni Simba, kaya maumang dyan na ilang ni Simba. Kana bang history anang Sabado sa Gregorian calendar? Mao ba na ang Sabado nga gisgutan diya sa Biblia? O nagkapariha lang ng ngalan, lahi ang meaning? Sama sa nagkapariha nga ngalan, langgam sa Tagalog, langgam sa Bisaya, magkalahi ang meaning. Muna'y dapat nilang makita o masabtan, mga ka-viewers, no? So, I hope nga klaro o tataw, no? So, kumingon ka o adlawng isisimba sa Kristiyano, ato nang gibasa ganiha, Sunday na siya. Why Sunday? Nganong Sunday man? Ako na nang ibalik-balik o explain, mga ka-viewers, nganong Sunday man ta? Tungod kay ang pamahayag ni San Pablo sumala sa 1 Corinto sa 15, magsugod ta sa 14, kung si Kristo wala pa mabanhaw ang atong pagwali o pagsimba, walay kapaslanan. In other words, para kan San Pablo sa iyang walis taga Corinto, ang pagkabanhaw ni Kristo, dako kayo siya kapuslanan. Kay matod pa niya, kung si Kristo wala pa mabanhaw, ang atong pagwali o pagsimba, walay kapuslanan. Okay? Nag-gets ninyo mga ka-viewers, no? So, muna, no? Ang pangutana karon, unsa mang adlaw si Kristo na banhaw? Kay matod pa ni San Pablo, kung si Kristo wala pa mabanhaw, ang atong pagwali o pagsimba, useless lamang. Okay? Now, ang question diha, unsa man ding adlaw si Kristo na banhaw? Is it Saturday o Sunday? Sumala si sa report ni San Mateo 28:1 ngadto sa 9, Sunday man, dili man Saturday. Nga matod pa ni San Pablo, kung si Kristo wala pa mabanhaw, ang atong pagsimba o pagwali is useless. O nabanhaw si Kristo Domingo, dili Sabado. In other words, to worship in Sunday is not useless. Kaya nga naman, mao ka na ang dako kayong meaning tungod kay si Kristo anang adlawa nabanhaw. Okay? Mao bitaw na nga, brothers and sisters, in human tradition, ngano mang maghikay man ka sa birthday nimo? Okay? Ngano maghikay man ka sa adlaw sa imong katawan? Okay? Ngano man? Ngano di man ka maghikay sa dili nimo adlaw na tawan? Tungod kay ang adlaw nimong natawan, that is significant because kanang adlaw handuluman ka na siya. That is handumanan nga anang adlaw diha ka gipakatao sa kalibutan. In your birthday, mabitaw mag-birthday ta, happy birthday, kay mao nang adlawa ang significance sa imong kinabuhi. Nag-gets ninyo mga brothers and sisters? Okay? Even ang mga sabadista ni Ana, mag-birthday sila, it is because, common sense, nga kana siya significance kanang birthday nila. Mayingon kitag significance, importante kanila kay anang adlawa, mauna'y adlaw sa ilahang natawhan, mauna'ng maghikay. Mauna'ng dunay mga party-parties kung doon na kay ika-party. Okay? That's why, in like manner, ang ato sang pagsimpa, significance, kining Domingo, kay diri na tao o nabanhaw si Kristo pagbalik. Sige kan sa kama tayo. I hope nag-gets ninyo, mga ka-viewers, no? So, matod pa ni Brad Upper, so, unsaon pagtawag nato sa SDE nga Kristiyano, sir, nga Sabado man sila, nga nagbantay sa pahulay, ang wagi tayo laing mahimo, kundili ang pinadayag ni Bitres. Mabita nang masuko sila sa to, Brad Upper, kay basahon man sa ubang mga defenders of the Catholic faith nga nagpakahudiyo apan dili diay mga sinaguga ni Satanas sumala sa pinadayag
Anoy bitres, dili ako dili ako ang nagsulti ni ana ang Biblia, no? Kay matod pa nimo. So, unsaon man nato pagtawag nining Sabadista ug Kristiyano? Dili sila mo nagingon nagpaka-Sabadista, nagpaka-Hudiyo. Nga unta ang ilang pagtuo kang Kristo man. Kay kumingon gani kag Jewish mga brothers and sisters, ang mga Hudiyo, majority sa ilaha, labi na tong wala makristiyano, wala matuo kang Kristo, si Kristo ilahang gidinay nga Dios. Manay tinuo diha, no? Unya kang imong pangutan na, unsa ano to pagtawag nga sila Kristiyano, ibutang na to sila o kinang gitawag nagpaka-Hudiyo, no? Kay magpaka-Hudiyo ka nga dili ka-Hudiyo, Kristiyano ka man unta, na igiingon din sa Biblia ning pinadayag noy bi, no? Atong basahon mga brother in English man ning Biblia nako. But ato lang hubaron sa Binisaya, no? O sa Tagalog ba noon. So sumala din sa maong verse. Mga brothers and sisters, no be tres. Giingon din he sa Tagalog nga version, no? Atong basahon na nagpaka-Hudiyo nga dili Hudiyo, no? Mga sinaguga ni Satanas, no? Na diri sa kining revelation, no? Ato ang gipangita ang text mga brothers and sisters, no? So bantay ug pahulay. So mao lagi na Brad Aper akong giingon nga there are in Jerusalem there are three Sabbaths, Sabbath of the Muslim Friday, Sabbath of the Jews Hudiyo is Saturday, Sabbath of the Christian is Sunday. Karon ang imong pangutan na asa man ni sila ibutang na mo na problema. Ayon lang ta problema ha, anak, Brad Aper, sila problema ha, anak, no? Kaya ako, wadyo ko maproblema, anak. Kaya dili ta dapat maproblema, anak. Ang SDA may dapat maproblema, anak, no? Well, anyway, nitubag lang ta sa pangutana, mga brothers and sisters, sa pangutana nga, unsa daw agyod ang tinuod nga igsisimba? Is it Saturday or sa Sunday? Sa Kristiyano. Ang tubag na to, sa kung Kristiyano ka, you worship God in Sunday. The resurrection day of Christ. Okay, mana akong tubag, no? Pero kung gusto diyo kag Saturday, wala, may mupugong ni mo. Muawat ka sa mga Hudiyo, no? Musundog-sundog ka sa mga Hudiyo, no? Pero ang tinuod, Kristiyano ka, no? Ang full-blooded Hudiyo wala mo dawat sa pagka-Dios ni Kristo. Ang tanang Hudiyo nga nakabig pagka sumusunod ni Kristo, like the 12 apostle, mga kaigsuunan, like the 12 apostle, ang 12 apostle is a Jewish by blood and faith man sa pagsugod. Pero sa dihang na-convert sila ni Kristo, they were Jewish by blood, but in faith they are Christian. Kay hango sa pagtuo diha kang Kristo. Okay? Gitawag na sila Kristiyano tungod kay tumutuo na ang 12 ka apostolis ni Kristo. They are 12 Christians. Okay? Batod pa ni Brad Aper, hihihi, mao. Mao na, diha problema gid na Brad Aper, no? Mao gid na problema diha nila. So, I hope nga medyo taas-taas na ang atong kuan. By the way, Brad Aper, kining uldo kuan ni siya, diri ni siya sa kining IPB. Pwede ba na ni pasa na to dito sa kuan? I-file na to. So, ato ang tubag mga brothers and sisters, mauna katong iyang pangutana na kuan daw, asa daw ang tinuod ng isisimba. Naabay sa Badista sa Israel karon. Sir, sa Cops ni Ellen G. White na. Mao na'y pangutan na wako kebalo, no? Wako kebalo, Brad Aper, kung naabay sa Badista diha, nga kuan nila. Ang akong nahibawaan diha, as far as research is concerned, kanang basa-basa, kasaysayan,
na diha ang tulo ka dagko nga reliyon. Okay? Una, Kristyanismo, na diha ang Islam o ang Judahismo. Kanang Jewish nga kuan na diha. Pag-iingon ni mo Kristiyano, may lain diha nga ilang na ilhan pag-iingon Kristiyano. Kana mang nagbitbit o cross. Wala mas lalain na ilhan diha. Pag-iingon ni Kristiyano, kanang Katoliko. Bisan sa mga lugar sa mga Muslim, pag-iingon Kristiyano, ang ilang na ilhan ni Kristiyano, kanang magbitbit o cross mo ng Katoliko. Rumingo kag Kristiyano born again o unsa pa na, wala sila kay ila na. Okay? Muna nga atong bantayan, mga brothers and sisters, ha? Okay. Para masayod ta sa kasaysayan, no? So, I hope nga natubag na to ning pangutana sa atong isa kaigsoon. Ugma mag-live ta, gihapon, direkta. So, matod pa ni Brad Upper, nasiliya pagunsan. So, double ni kay Ilin G. White, Jew o Christian. Double. Double-double na lang yun, Brad. Salamat kayo sa time, sir. Okay. God bless. Okay. So, at least, maakay natay idea, no? Gagipangutana, manggunta. Sa ato ang exchange sa chat nga asa daw ang tinuod nga igsisimba. So, mo na nga ang atong tubag diretso katong sa references. Book of references nato sa gitawag og World Book Encyclopedia. Kaya kanang World Book Encyclopedia, mga brothers and sisters, mga ka-viewers, di manggod na ingon nga sinulat lang usa ka tawo. No? Sinulat na sa mga researcher base sa kasaysayan. O niya, nag-investigate na sila, no? Nag-conduct og mga research. So, nigawa sa ilang research nga sa Jerusalem, dun ay tulo ka matang sa pagsimba dito sa tulo ka klase nga grupo sa reliyon. Friday, Muslim. Ang Hudiyo is Sabado. Ang Kristiyano, Domingo. Now, ang imong pangutan na Brad Upper, double ba ni sila? Double-double siguro ni yung mga tawanan ni, no? Muna nga usahay makatawa ta, no? Pero anyway, bisan pa man sa ingunana, ato silang girespetuhan isip tao, no? Tubag lang ta sa ato ang itawag doktrina tungod kay usahay manggod kining mga gikan sa Katoliko may kusog kay mo atake sa atong simbahan unya og dili na to tubagon mga ka-viewers dunay giingon sa simple philosophy a lie which is often repeated enough become a truth to those ignorance. Nasa binisaya pa ang bakak balik-balikon sa tao nga wa masayot mahimong tinuod. O sa atong tubago na, no? So, ugma, tomorrow mag-hiskuta about sa doktrina. Ang ako ang ihatag na po na to, doktrina sa Simbahan Katoliko. I invite you, mga brothers and sisters, kung gusto dahil mo kining gitawag og mangita sa ato ang mga topiko sa atong video clip, inyong i-research lang ang Dionology Vlog. Kunya aron makita ang gusto ninyong topic, i-slash ninyo, panlitan gusto mong purgatory, butang dito Dionology Vlog / purgatory. Mugawa siya para dali rin ninyo makita. Halimbawa, baptism, Dionology Vlog / sa inyong research, ibutang, then baptism. So, mugawa siya. So, nana lang. So, matod pa ni Brad Upper, sige lang, sir, kay respetuhon lang nato sila, basin wala sila, basin bisag wala sila respeto nato, sige lang atake. Mawag yun. Okay lang.
We are happy sa ilahang mga attacks. Dili ta problema ni anak kay naa matay tubag, no? Ikaduha, dili ta insecure. Ngano man kita ang matuod nga simbahan, no? Dili ta insecure. Kanang nanggawas na to, kanang mga protestante, sige na sila og atake na to. Kay ang tawag na sa psychology is insecurity, no? Kung ikaw nagtuog yun ka nga ikaw ang tinuod, ikaw ang kining gitawag gipanag-iya sa Dios ang imong simbahan, dili kinahanglan ma-insecurity ka, no? Dili kinahanglan magsige kag pangatake kay ikaw man ang tinuod, no? Ang imong buhaton mao ang pagkaluoy sa mga tao nga sige atake nimo. Mga lagi na, nga na doon ay giingon, kinsa ganito sa panultihon pa, kinsa ganitong manok na sigig putak mo na yun ang itlog, no? So, kitang Katoliko, Brad Appel, mga brothers and sisters, dilita insecure, no? We are secure because nasayod ta na ng atong simbahan kang Kristo kini, no? Bisag unsaon pa nila o atake ni ini kining atong simbahan, si Kristo ang nagtukod ni ini, no? Walay Santo Papa sa 266 nga Santo Papa, wala silay makita nga niingon nga silay nag ang Santo Papa mo ay nagtukod ni ini. Wala. Ang mga Santo Papa, mga leader lang na simbahan. Pero nganong dunay Christian Catholic because of Jesus Christ. No? Mao na ang nakalatid sa kasaysayan. So, siguro matulog na ko, no? Medyo, ano na, tapoy na akong mata, no? But, nakahatag yapon tao kining pag-serve sa ato ang mga kaigsuunan. Please, once again, I invite you in my YouTube channel, search Dionelogy Vlog, aron makita ninyo dayon ang topic nga inyohang gustong tanawon. I-slash lang, halimbawa Mariology, i-type about kay Maria, then magmugawa siya, no? Halimbawa gusto ninyo about the true church, i-type ninyo Dionelogy Vlog / true church, mugawa siya. Mga brothers and sisters, makita ninyo ang mga different topics na atong gi-file sa atong video. So, daghang salamat mga brothers and sisters, no? So, before ta magbulag-bulag, ugma, mag-live gapon ta, let us celebrate a short prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, we thank you very much for this wonderful show this evening or this morning that we discuss your words, brothers, to our brothers and sisters, and we ask humbly your grace to shower our every daily life so that we can be able to sustain and continue to serve you and your church. This we ask through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, bye-bye. Thank you mga brothers and sisters, share with this atong mga kaigsuunan.